Prince. Perse? Kugihanan ni mo, oy. Uy, murag ko ka-disturbo ko, adi. Prince, kabalo ka. Nako ihatag sa imo, ha. Unsa may ihatag nimo? Prince, dara, oh. Wow! Salamat, Ani Perse. Korta-korta. Duto rin nani pa, oy. Nindot kayo, no? Pero kakaya ka sa kuha. Oh, What? kaya, oy. Kapas-pasay na ito guman daw. Tingala man ta. Kaya, gina. Ako, master, hindi ko kay ako papagunin mo. Pero tibay ko ka ba eh? Oy, oy, oy! Una ko, una ko! Una ko! May kaya ba? May kaya no? Oh. Basta ako lagi, di juga kakaya. Okay, papa. Ikaw, ginauna diri sa kuan. Ano eh? Kalibutan, kalibutan. Oh. Ako, bago pa mo diri. Oh, gani no. Una, di mo patik-atik og sukul-sukul sa mong papa kay master na kay ko diri kay ako gyud pinakauna diri. Ha? Tanawa. Kani? Sumbagon ko ni tumba ni. Ha? Ah. Sumbagon na ka ni. Sige. Tumba lagi ni. Paatik-atik mangga pa. Sige daw, tumbaha daw. Sis, patik-atik. Wa kay salig si mong papa. Nangapangag naman gani ni. Tungod sa kakusgan. Kumo pa imo. Tanawa. Tanawa ha. Unsa ko ka. Tibay yun. Tanawa lang. Tanawa na to ni Ron. Panit yun ang kamot ni mo. Ay, sigpurma pa. Tinog ka. Ah, tinugon ay ha? Tanawa lagi. Ah. Nawala naman day akong dagon rin. Mau na, binurit pa. Rin. Diwata oh. Jaminga jud ko pa. Jaminga jud ko. Hoy, si Jaming, nagiuna si mong likod oh. Tanawa ba? Tanawa na yun. Sige pa, kay. Na, Prince. I will be right here waiting for you. Perse? Kugihanan ni mo, oy. Uy, murag ko ka-disturbo ko adi. Ika, dagan man ka. Renz, nindagan to para masulo ko nimo. Totoo ba ang pinagama? 'Cause boy, it feels so good. Bawat araw mas masaya magmula nang nakita ka. Renz, kabalo ka. Nako ihatag sa imo, ha. Perse, unsa man na? Smile sa. Smile ri ay. Perse, unsa may ihatag nimo? Renz, dara, oh. Wow! Salamat, Ani Perse. Sa kaning bayanan ni. Uy, hala. Muro magnagitangag si Rins. Korta-korta. Kamaro, pero gwapo. Oceans apart. Kahadlok naman taon sa panahon ron. Uy, ginoo ko. Ay, kapangin taon, Lord. Taon sa naman taon yung panahon ron. Ang mga babae na may mag-una-una. Ay, Naunsa man ka diya? ay, nadlok ko ba kay mga babae na may nag-una-una? Korta pa. Ay, Korta na. tinatagan ka? Oh, Pagkaboy na sa gupuhan sa sikong anak. Uy, daan na tayo palitang bugas. ganahan. Uy, korta din ay. Korta. Inanay din niya sa kalibo, agila. Agila na. First time pa natin pa na. Ay, salamat kayo. Megani, gwapo ka. Nya, cuman. Ngulit na ta? Tara. Salamat sa grasya.